Hi guys! For this video, kay magluto taog ang palaya with egg. Napoy bulinaw diri sa Japan guys. Ingon ani nga bulinaw ay. First kay atong kahauning liso guys. Mama, tama sugide unakaitai. Abe sugide unakaitai. Ang gamate mo chuto da ka. Huma naman kog luto guys para ni takoya og ang akiyo nya karni man. Di man ko ganahan kay karni. Mao magluto taog ang palaya kay para craving satisfied na punta sa ang palaya with egg. So, ang sekreto ani guys para di mo pait kay kumutan og asin. Gamay ra man ni kinahanglan sa gol guys ang palaya with egg. Sibuyas bombay ra kung ganahan ka magbutang og ahos, pwede pud nimo butangan og ahos, pero ako sibuyas bombay ra itlog. Asin bitsin og paminta. Ug palaya ora mantika. Ang palaya guys kay medyo nipis na to kay para makuha gid ang pait pa ni kumot. So mo ni tanan guys atong palaya gamay ra di ba ang isa ka buo kay mao ni tanan. Pero okay ra kay ako naman sila nimo kaon. Sa kiyo ay nagkaon na siya buna. Diyan mo tabite niya. Ring ko mo tabite. O to good dyan. Diyan mo tabite rin dyan. Ori ko da. Ori ko siya mama. Nagkaon man siya guys. Ha? Mama daisuki? Entos. Uy, akiyo mo daisuki yo. Muna ilami kayo sa feelings guys. Kaysa kiyo kay mo kalit lang nag-ingon ba? Mama daisuki. Akiyo mo daisuki. Kalit lang na siya ingon ba nga? Mama daisuki. Nya mugakos. Sus, kalami naman lang sa pamati yung taon na. Walang kakaiba anak kung sa kalipay ni mama na. Nagkaon mo na siya guys. Kay human naman kog luto para nila ni Takuya. Nagkaon na siya una. Kay sayo may matolo. So mo ni siya guys. Atong butangan og asin. Kaya atong kumutan niya. Mag-gloves ta kaya arong dili mahilis atong kamot. Kumutan na siya guys. Hinaji? Matuto dyan. Ano murasaki no iro da yung akang. So no murasaki iro tote. Sure to nigay kara. Mui no. Muna kaipay. Makat pa siya. Humana daw siya kaon. Maniza na hurot ang kuan vegetable salad. Pero gamay na lang nabilin. Inza, update sa atong palaya guys. Muna si Zay basta kumutan og asin. Kumutan dyan na og asin guys. Kaya pait man ni kung di kumutan og asin. Pero kung ganahan kag healthy gyud kay pwede ra din mo kumutan og asin. Pero magagwanta ka sa kapait. Kung kaya ra nimo ang kapait, pwede ra. Nya ako kay mo ko ganahan og pait mo na hugasan gyud ko og asin. Mo ni sekreto guys para mawala ang pait ay. Then after kay hugasan og tubig. Makuha mo lang yung color guys. Pero kung health conscious jud ka kay di lang hugasan og asin kay makalas man gani siya sa ang flavor po. Basta hugasan og asin. Kaduha lang ni nato hugasan og asin guys kay murag madara kay perti man ang pangsug og gumot. Kay basin wala ni flavor nga ang palaya kay nasubraan og gumot sa asin. Kaduhaon lang nato kay madadara ko ning kapait eh. Kay kung katuloon nato basin ang lasa sa ampalaya kay wa na lami kinasubraan og kumot. Nahumukod siya. Gamay na, nihiyos. Ha? Diyan ba tabi tatara? Laka nga, ako to. Ako to. Tapos mama tabi tatara. Mama tabi tatara. Tabeta kara? Tabi tatara, mama tabi tatara. Mamaが食べて終わったら見ていいの？どこにあるの？タブレット。でもね。Ano na ko na kay anak. Nai sinunod. Nai mo ingon nga I love you. Daisuki. Pero sa hapon ulit. Ayaw lang. ママ見て。ママすごいよ。行くよママ。水の中に。ママ水をちょうだい。見てで行くよ。水つけてずこういう水とかを。これとこれ。
これママの食べ物。そこでこれだ。のこれで、フライパンするだけだから教えるよ。やり。これ混ぜるだけ。全部どうやって僕やりたくない。あ、卵だ。これもうバンって。ママ落としていいよ、ね。だから秋より。はい、ママ落とすよ。ちょっと待って。ママ。あ、いや、no, kuasa. Unsa? でもまず卵。Mada, wala pa man ko na. Wala pa manわko. わ。パンケーキ食べたいよ。Mata? そうだって。Hugas tawa, nagpaabot nga mainit ang kara guys. Kaya para di masayang ang oras. ママ見て、触ってみて。 Nandi? Sorry. Sabi ka ng hugas siya. ママ触ってみて。触って。消えるんだよこれ。いくよママ、これね魔法なんだよ。これね。ここに Sabi, Akio no aray mo no choday, bi. ほらママ見て。 Akio no aray mo no. 膨らんでる。 Akio no aray mo no choday na. Akio no aray mo no choday. あ Akio no aray mo no choday. ママ、 Akio no aray mo no choday. 僕のやつが To. 中に Abi, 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 abi. 入っちゃった。ママ入っちゃった。ありがとう。 Hawa sabi, hawa. Nakahanap. Syukur ya kita nak masuk na. Did you wash your hands? Simiti, oy. 大丈夫、待って。これを押せばいいんだよ。だからピッてならなくなっちゃう。押せばいいんだよ。どう？ Na, gusto ko simiti. ここに使うものは Gusto ko simiti. ここにあった。ママの顔。次はそんなのものを用意したら次にスプーンを用意スプーン次やってスプーンしてAno suru no? ありがとう。 Wash your hands ka, wash your hands. これは今日は作るためにパンケーキを作るんですよ。ママ、見てて。作るからこれやるんだよ。Una guys, kay mantika. So, pure busy food, busy og luto og kuan, pancake. Una guys, kay sibuyas bombay. Dindiri na ito ibutang ang egg. Muna ito ang palaya guys, kay gamay siya. Pag ikumutan kay ikumutan mag-asin, sama siya kagamay. Then, butangan na ito og salt and pepper. While nagpaabot sa ampalaya guys, kaya ito yung basilo ng egg. Butangan na ito salt and pepper. Then, butangan na ito gamay guys, og oyster sauce. Gamay lang. Gamay pang soy sauce.
Toyo ni guys. Gamay lang. Pampalasa lang ba? Then sunod guys, kaya ang egg. Dali lang ang kayo lutuin guys. Ang pag-iwa lang ang palaya mga ito guys. Sakto na ba kanin sa kaparat? Atong tilawan kung tama na ba ang timpla. Tama lang. Kalama. Hindi siya pait. And it's done. Ang kalaki po niya Kiyo ay magbuhat daw siya o pancake. Kaya ba na nasdag buhat o sida-sida ra pancake guys. Di na nasdag kinahanglan manawag ni mama kaya naman sa pancake maker. Ano to no? Kay Cheta no? そうだよ。だからそのためにパンケーキを食べます。 So ka. 今日はお腹空いてるんですよ。Manahang panihapon na inay okra, buwad nga bulinaw nga gagmay ug ampalaya, suka with asin, with sili o gatas. Mga unta everyone, human ako og luto. It's time for me to kaon. Wa may nagdungan og kaon karon kasi ta kuya duty man pang gabi. Nya wa man say ko nagbuhat og baon ni sa kaning palitras da kanina gikan na grocery. Sa luntas ay. Then mga unta sa kiho human na pug kaon, nagbuhat lang sa pancake. Mga unta, magkinamot ko ay. So, nag-gloves ko. Abi man kog dihang ang sili. Kung ano yung suka with sili, halang hindi ay. Mga unta guys. Di pait ang kuan ang palaya. Kabutang agsuka ang buhat kay para aslom-aslom nga halang-halang ba. Kinamot. Lami man gud magkaon basta nagkinamot guys. Bahalag ako ra isa ba. Naman sila pang sa kuya og nakyo. Motubag dayta pangutana guys, nakainomdom ko ba na nang utana og safe ba daw ang Japan. Safe man ang Japan guys, pero di jud ka makaingon nga 0% crime rate. Nagapon sila mga crime pero less lang. Pero kung kumpara na to, ikumpara sa tuwa, kay mas safe ang Japan. Pero kinahanglan gahapon gud magbantay, magampo niya ako kay di kutog tanin ta kuya nga mo gawas upan ang gabi ina. Samot na kanang gabi ina kadto. Pero ilang mga kuan diri guys, ilang mga pulis kay aptika adto makadakop, masundan jud ka kung asa ka magtago. Mapangita gyud sa ilang mga pulis diri nya. Nindot pa jud diri ang ilang justice system. Pero kung kanang mga city guys like Osaka, Tokyo, nga daghan ka jud mga tao, kay kinahanglan jud ka magamping. Pero kung inani dire sa mga province kay safe pa man. Pwede na jud ingon 100% nga safe gyud. Nagapoy mga crime pero less lang. Pero kinahanglan gud gahapon magamping, masigas ang lugar magamping, magampo. Lami kay guys ang gagmayng bulinaw. Kuan siya kanang crunchy ba. Pagud pud ini kaon nya butang ang suka with sili. Halang-halang siya. Nya di kay parat. Kami sa kong kaon karon ay. Balag ako ra isa ba. Kadungog mo. Kadungog. Okra. Mga tanin nyo. Panihapon na sad mo kung asa man mo dapit lugar ah. Kwanta lang dyan. Alas 5 oras ay. Alas 5:45 pa. Nasa iyo lang minunihapon kay para sa dumakatong sa Cuba. Kay ugma kay star sa jahang elementary man ugma. Na ceremony. Manang kinahanglan matug si Jawg sa zoo. That's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Bye everyone. Coco camera mete. Coco camera. Bye everyone. Bye everyone. Pancake. So mo ni ang gibuhat guys na kiyo nga pancake. Ihanap ang gikaon. Akachan marisol eh mama. Ipatanaw na sa tiyan ba ingon siya na daw kuno baby inside. Akachan gai hoshi? No. Ha? Hoshi? No, no. Imo to hoshi? No. Hitori sabi shi ko na. Kaya